Mayong buntag. Mayong buntag. Una, ang balaang libro usa ka sagrado. Ang kasaysayan sa balaang libro mahinaot nga inyong masabtan. Singan sa anak saman sa unang panahon, siya nag-ayo sa tanang masakiton ug siya kilas mga tawhanon. Pagabot saktong panahon, siya ikuyugan sa daghang mga tawhanon ug nisalig kaniya. Pagabot saktong panahon, siya itugyan sa iyang amahan ug siya magtangtang sa mga sala sa mga tawhanon. Ang mga tawhanon nga nasayod nga siya dili ordinaryo nga nagtabang sa mga tawhanon. Ang mga tawhanon nga nasayod gipapas sa ilang salabutan. Nabot ang saktong panahon, siya gitugyan sa iyang amahan sa kaparian ug siya iyang gidawat ang mga tawhanon mapapas ang mga sala. Ug inyong nasabtan nga siya gilansang sa krus ug nagsakripisyo sa mga tawhanon, sala sa mga tawhanon. Ang mga tawhanon nga nasayod ilang gitabunan ang ilang nasayran. Manginaot kamo mga tawhanon nga inyong masabtan sa balaang libro. Sa balaang libro usa kadalan upultahan nga kamo makasaka sa gingarian samahan. Daghang nag-angkon nga naa nila ang kamatuoran. Daghang nag-angkon sila ang makapasaka sa mga tawhanon o kalagnon. Umugawas silang lawas nga makasaka sa gingharian samahan. Manginaot kaninyong tanan nga kamo makasabot. Ang lugar samahan, ang dautan maning kamot paguba sa lugar samahan. Manginaot kamong tanan nga kamo gisaligan samahan. Isaysay ang kamatuoran. Ang pulong nga gisalig kaninyo. Ang basahon nga kang Juan o kang John kung inyong matugkad, inyo nang nakita apan gipiyong inyong mata, inyo nang nadungog apan gisampungan kaninyo ang iyang dalunggan, inyong dalunggan. Nagpadayon kamo nga ang iyong daan gitumban usa ka kangit-ngit. Manginaot kamong tanan nga makasabot sa kasaysayan sa balaang libro. Daghan ang gitawag samahan sama sa mga sudanan sa Arkanghel. Manginaot sila nga makasabot saktong panahon. Kaya ang dautan
ana sa lawas sa mga tawhanon. Wala na. Sa kalasangan sila mosulod ug pagguba sa unahuna sa mga tawhanon o paghakop sa mga tawhanon ug ang mga tawhanon muluhod sa ikugagsungayan. Ang salapi usa ka dalan pagguba sa mga tawhanon. Ang salapi usa ka dalan nga sila mabuhat ang buhat nga dili iya samahan. Inyo lang namang nakita inyong nakita ang panggobyerno sa tawhanon. Ang panggobyerno sa tawhanon inyong nakita dili iya samahan kundi tawhanon o tinawhanon lamang. Nakita kaninyo mga pangulo o nagkupot anas panggobyerno. Nakita kaninyo daghang mga mensahe sa paglinglas mga tawhanon. Sabta kaninyo og tugkara unsa ang palibot. Kumabot sa propesya kang Daniel, ang presidente kung katapusan siya nga magdumala sa nasod. May tabo ang propesya kang Daniel. Manginaot kamong tanan nga magmatanas kamaturan. Ayaw hakpa ang dili makop ug ayaw kabuota ang dili mabot. Nakita kaninyo daghang nag-angkon anha ang kanila ang kamaturan. Nag-angkon sila si Kristo. Daghang nag-angkon nga sila makaluwas. Kung imong masabtan sa niunang panahon nga nagpakatawo ang anak sa man, ilang gilaglag ug ilang gisalikway. Pagabot saktong panahon sila nakamata, nasayod sila nga dili ordinaryo ang gilansang sa krus usa ka hari. Manginaot kamong tanan nginyong masabtan ang kasaysayan. Kamong gigipili samahan, ampingan kaninyo ang pulong, ampingan kaninyo nga kamo gisaligan, ampingan kaninyo ang sutana, ampingan kaninyo nga kamo na sa lugar samahan. Ayaw niyo tuisa ang dalan nga gihatag samahan. Manginaot nginyong masabtan o mga sudanan sa Arkanghel, ipadayon ang pakig-away sa tanang dautan nga nasa lawas sa mga tawhanon. Ang mga tawhanon nga wala masayod, nagpadayon sa ilang pagkadautan. Itisok sa iyong salabutan ang kabataan mo'y dalan o pultahan sa gingharian samahan. Ablihi inyong hunahuna o kasing-kasing o kamong magmatana sa kamatuoran. Manginaot kamong tanan dili malimot sa pagtawag singalan sa Diyos Uman sa langit. Daghang salamat.